Obispo nga miingon, the church is not a museum of saints, but a hospital for sinners. The church is not a museum of saints, but a hospital for sinners. Ang simbahan kuno dili museo sa mga santo, kung dili hinuon ospital alang sa mga makasasala. Tingali mga igsuon, daghan kanato ang magtuo nga kung naa ka sa simbahan, perpekto na ka, hingpit na ka. Tingali daghan kanato nga ang nagtuo nga kung musimba ka, labi na kung nag-alagad ka sa Ginoo, sigurado na ang imong kaluwasan o kahabahinoon santo o santa na ka. Kung ingon ni ana ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon mga igsuon, wala na ka magkinahanglan sa Ginoo. Dili na ka kinahanglan nga musimba kay perpekto namang kaha ka. Santo namang kaha ka adto na ka sa langit. Pero samtang niya pata sa kalibutan mga igsuon, bisan pa sa atong pagkahinimba, bisan pa sa atong pag-alagad sa Ginoo sa nagkadaiyang kapasidad bilang Kristohano, ang kamatuoran sa kahuyang nga tawhanon, anaa gayud kanato. Mao kanay hinungdan nga kanunay kita nga nagkinahanglan sa Ginoo. Mao kanay hinungdan nga kinahanglan kita nga magampo ug mosimba, modangop sa Ginoo sa tanan nga higayon. Kay nasayod kita kung unsa kita kahuyang diha sa atong pagkatawhanon at tubangan sa Ginoo. Sa Ebanghelyo karon mga igsuon, makita nato kining Pariseyo base nining sambingay nga gisulti ni Jesus ngadto sa mga tawo nga matud pa ni Lucas, iyang gitumong niadto nga mga tawo nga nagtuo nga sila hingpit na naniguro, nga sila hingpit na ug nagtamay sa uban. Kung atong tan-awon ang pag-ampo nining Pariseyo mga igsuon, mao kini siya ang gitawag og thanksgiving prayer. Pag-ampo sa pasalamat. The problem is this is a kind of a thanksgiving prayer gone wrong. Thanksgiving prayer gone wrong. Kay nga naman, ang Pariseyo, wala siya nagpasalamat sa Dios tungod sa kaayo sa Dios. Wala siya nagpasalamat tungod sa grasya o gugma sa Dios, kung dili nagpasalamat sa Dios tungod sa iyang kaugalingon. Kay nagtuo siya nga hingpit na siya sa iyang pagkasiya, kay hingpit niya nga gituman ang balaod, o gani nagbuhat siya og sobra pa kaysa gipangayo sa balaod. Sa pag-ampo nining Pariseyo mga igsuon, nag-ingon siya, nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, o dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Ug unya mipadayon siya sa pagingon, nagpuasa ako duha ka adlaw matag simana, ug naghatag ako kanimo og ikanapulo sa tanan kong abot. Sa ato pa iyang gituman ang balaod ug sobra pa, kay ang balaod nag-ingon nga ang tao kinahanglan ang usa ka Hudiyo kinahanglan magpuasa kausa sa matag simana. Kining tawhana nagpuasa duha ka adlaw matag simana. Sa ato pa sobra sa gipangayo sa balaod ang iyang gihimo, nga sa ato pa kung ang pagtuman sa balaod mo'y basihan
alang sa kaluwasan sa tao, sigurado na ang kaluwasan niining maong Pariseyo. Apan makita nato sa unahan mga igsoon, nga si Jesus niingon, sultihan ko kamo, nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseyo, mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ngano man, niingon man ta nga hingpit ang Pariseyo, nganong wa man siya dayga sa Ginoo. Ang Pariseyo wala dayga sa Ginoo, kay sa akong gikaingon sa unahan, wala na siya magkinahanglan sa Ginoo. Kay alang niya, hingpit na siya sa iyang pagkasiya, hinungdan nga nagpasalamat siya sa Ginoo. Hingpit na siya sa iyang pagkatao, hinungdan nga gitamay niyang uban, butang nga dili gayod ikalipay sa Ginoo, kay wala kitay katungod sa paghukom ni bisan kinsa. Kung atong tan-awon diha sa unang pagbasa karon mga igsoon, nga gikutlo gikan sa basahon ni Sirak. Si Sirak nag-ingon, ang Ginoo makiangayon og dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya pagbaton og daang panghukom. Ang pagampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon, musaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon. Sa ato pa, ang gipangita sa Ginoo dili ang garbo sa tawo tungod sa iyang pagkataas sa pagtan-aw sa iyang kaugalingon, kung dili ang pagkamapaubsanon tungod sa pagkasayod sa tawo nga siya makasasala at tubangan sa Ginoo. Ang pagkamapaubsanon o pagdawat sa kamatuoran kung unsa siya kahuyang siyang pagkatao, hinungdan nga bisan pag siya naningkamot aron nga makaangkon sa kinabuhing dayon, makahimo gihapon og mga butang nga dili makapahimuot sa Ginoo. Ang Pariseyo kung unsa siya kataas siyang pagtan-aw siyang kaugalingon at tubangan sa Ginoo, sa ato pa puno siya sa garbo. Ang kobrador sa buhis ingon usab niya na kamapaubsanon at tubangan sa Dios. Kay wala siya ikapakita o ikapasigarbo at tubangan sa Ginoo. Hinungdan nga naggiiya lamang giyuko ang iyang ulo, nagpamukpok siyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Usa ka butang mga igsoon ang pagkasayod nga kita makasasala. Ug laing butang ang pagdawat niining maong pagkamakasasala sa tumang pagkamapaubsanon o pagpangayo o pasaylo sa Ginoo. Ug buot ang Dios nga himuon nato nga panig-ingnan diha sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon ang pagkamapaubsanon niining kobrador sa buhis. Ang kobrador sa buhis usa siya ka traidor nga pagkatawo. Tungod kay nangulikta siya buhis siyang isig ka Hudiyo aron ihatag ngadto sa gobyerno nga Romanhon ang ilang colonizers niadtong panahona. Wala niya tagay maayong pagtagad ang iyang isig kaingon, isig ka Hudiyo, o giila siya nga makasasala ug nasayod siya niini. Hinungdan nga ang iya lamang gayud nga mahimo mao ang pagduko sa iyang ulo o pagpangayo sa kaluoy sa Ginoo. Kinsa man kanato ang nasayod nga kita makasasala. Kinsa man kanato ang nasayod kung unsa kita kadako sa atong pagkamakasasala at tubangan sa Ginoo. O kinsa man kanato ang makamao o sa tunay nga pagkamapaubsanon na ngayo sa pasaylo sa Ginoo. Mao kana ang gipangita sa Dios gikan sa tagsa-tagsa natong kakasing-kasing. Wala kitay katungod nga magpasigarbo
at tubangan sa Ginoo. Kung dili magpaubos lamang sa atong kaugalingon ug mangayo sa iyang gugma, grasya ug kaluoy. Tungod kay ang Dios nasayod ng daan kung unsang naa sa atong kasing-kasing, sa dili pagani kita mubungat og bisan unsa at tubangan sa atong Dios. Busa magampo kita mga igsuon niini nga Domingguha. Ngaunta ang kubrador sa buhis magsilbi nga panig-ingnan alang sa matag usa kanato nga kita nagkinahanglan kanunay sa Dios. Ug magampo kita nga ang Pariseo magsilbi usab unta nga pahinumdom alang sa matag usa kanato nga dili kita angayan nga magpataas sa atong kaugalingon at tubangan sa atong Dios. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, o ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas matud pa sa Ginoo. Palihog Manindo. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios,